Nagwa pa ko kadungog pulong. Stilan. Lalim. Daghan kayong saway na to. Bumikal sa bisyo. Bisyoso, inom. Musugal. Panigarilo, wala. Atong 99 na preso ko sa City Jail. Daghan ditong magtotoo nga mosulod o magtudlo ko na mo kung kanang pinagi sa Pangginoo. Unang insulod dito sa Badista, then Baptist, then katong grupo ni Sister ni anak ni Abdul Kader, Jesus Miracle Crusade. Atong nakakatong ko paminaw kulong sa Ginoo, inanay ako nga nakasabot na mga ni angay na to nga kulong anang 99 padung ko na doon San Ramon na-stroke ko. Ay, pinagdugay din na. Oh, Son, pinagdugay ka. 8 katuig. Sa diya pa ko na-stroke ko. Buntag sa'yo, naligo ko. Yun, may sakit ang ulo kung nakuyapan ko. Motong gida ko sa hospital naman sa'yo. Panimaot. Agtan ng 24 oras, nakanatog yung buot, wako kahibaw, hospital na yung giagtan. Pag next ko na ko, pinakong dilog ang ginaya na nang may Peter. Peter. Dayon, nato, pagka ako na ko po, inganyo ko sa gwardiya nga mo, gawas na, kaya mabalik sa City Jail. Oh, gainom bang gwardiya o doktor na, hindi pa ka ngayon magawas. Gawas na po kay mahilang ako. Matong gitukutan ko nila paggawas. Then pag amo kong tinukan daw, di at-check-up na ko sa center. Matong gay doktor na ko ka kuan nga BP na ho, o gayon ipakumot ko sa iyang duha ka bukton ba sa doktor. I-obserbahan na akong kusog. Ingingon siya na pasalamat nga na-stroke na parte sa imong lawas way na way. Salamat ko. Ano sumulokso nga sa kalipay way na hitabugit na wala ko makuha yung pamilsa. Matong balik na ko dito. Biyahe, insular man ko. Biyahe ko sa San Ramon, Sambuanga Penal Farm Colony. Dito ko kapuyo o pito katuig. Ang magtotoo dito, mutumog sa libig, dakan kayo. Klasik-klasik religion mo musulod. Nadako man ko kayo kuhaan po, nang okasyon na kuha man ko'y labas trabaho. Kung sa'yo ang dito lang, sa basang Bible, kadanay mo sod, muatin ko kuhaan. Ayun na, muatin ko sa ilang Bible study. Ang nandito po, kay ang pamahagi po sa mga kapasyente dito, kung makatagna kami sa kabarsikulo, ilang mga pagutana, na-bring nyo 20 pesos. Ang akong pagbasa, tuhog ko na po nga ang ilang pagutana, may akong nabasa, di isa ko sa kamot. Isa ko sa kamot. Nagkadawat ko 20 pesos. Oo. Preso ko ta. Ako na kayo ito para naman kung preso na. Hindi. Sa sunod na mutana, hindi sa mga nakukuto. Hindi naman po dawatong kay kuha naman po. Gusto nila na maangay itong nanambong. Lahi na po. Gusto nila nga maangay pag yun nga mahibawan nga gatong gitaning Biblia. Itong nalipay ko kayo. Labi na yun nga niabot si pastor na sanyaw dire. Lantasa. Dito nahiyagan ko. Maoning naka-desisyon ko nga. Musod na ni Abitex. Tinawag yun ka? Pamasin ako nga, di ba, agihan ko sino o inunan ko na pagsuway, kasi may katuyuan.
May mo kag sampol din sa butakan. Atong inaabot si pastor sa balay gapon, napag-isip-isip sila nga sa mga balay. Siyempre po kayo ako mulakaw. Dahil gaduyan-duyan ko ato kay tanaw ko sa mga manok. Kung siya pa ito kantaw siya ang nagsubay, Ang gatugtog ko na niya si Judith. Ngapon. Batong, tayo pa, nampit na. O pastor, ano tapos mo? Ako kay mabisita ko ninyo. Di mo. Batong, parang ng lingkod na eh. Gusto rin eh. Then, hunat ko na siya nga, simba, aniba po simbahan karon. Asawa, di na na ko pastor, ganina pag ko gisuway. Kaya na itaw induol na ko nga magpakuhit ng mga adlaw kung akong gibalibaran kay sano ko nga muslim ba ko ang adlaw. Ingon siya, tinuod ka yung binuhat sa Ginoo. Gibalibaran ako to mga kukita ko tulo ka oras 600 pesos. Ang ibaydo gining pagpuminaw ng kulang ni Brad Bungabon karon. Para madugan yan bagina nga akong kuan na nakuhan ko. Akong kalipog malandagan. Ano yun? Hindi ako karon. kung kantaw ko, sige kita na Ang problema ko, kung naungan ko para malimtan kay wako magtulong na mag-Bible study karon. Sa sunod, kaya siguro mo itong nanti para kasama mo itong chance ito maura to yung di ba? Kailangan ko na ko sa labang mga kagagahon. Kaya ba ito? Nagaan man yung pag-vision. Ako kayo Ito, sunod yun. Grabe.